RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Mirna, ginaingon, bisan bati ka og naong, pero doon na gyud ay higayon nga maswertihan ka, makabana ka og lalaki nga gwapo, buutan, ug maayo pag og trabaho. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Saging linong ag mo diha. Saging linong ag. Saging. Palit kong saging linong agday. Ay, sino'y pikong mo palit. Oh, Noy! Padoong ko diha, Noy! Pila ka buki mo, Noy? 5 lang ka buok, day. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 25 pesos, Noy. Tag 5 man ang usa. Okay. Tira ako. Salamat, Noy. Kining, deber na. Wa ka gitambalan ng imong lagom sa kanang uwat ni mo ba, ang simuliog. Unsa man na siya? Pagkabata pa man ni nako, Noy. Kagid-kagid ba? Unya ang uwat, nilagom. Wa magugo ikapalit og tambal good kay saon pobre man. Samot gyud nga dili ka makauyab ana kay bati pa kag naong. Oh. Lagom pa kaayog napay uwat-uwat. Askang luoya nimo eh. Noy pikong. Mao ba, day? Gibuwagan ni mong imong uyab nga gwapo, si Rolly? O, day, uy. Nagkaan na magkatihik, uy. Mangayo ko kwarta, gahi naman kay muhatag. Aw, buwagan bitaw na ako. Pero day, alkansi ka, kay kadaghan naman kaniya mahilapti. Okay ro, uy. Naura man sa'y nag-ayo atong Rolly, day. Kamay man kay tubuhi. Kalain sa nimo, uy. Ang importante, day, nga gwapo, unya nahigugma nimo. Ang pagkatinuod lang, no, sa pagkatinuod lang. Ang ako yung gipangita, day, lalaki nga takagkwarta o niya, dako og buhi. O, makakita na ko, ana, uy. Kay, kwapa man ko. Ikaw hinoon, maglisod jud kag pangita og gwapo. Kay ang imong naong, mura man na og ikumot ni Lord. Bati man kaayo gud, eh. Day. Ayaw na paghilak.
Ipalapos na laspikas dunggan mo ang pagsaway sa imong naong. Sakitan man ko. Kaya sa ako suod nga friend. Musaway man ako. Gano'n din ipakatao man sad ko nga bati og naong. Na, ambot lag asa ka maliwat. Kay kamis anhing papa nimo, mga maayo baya migdagway. Pero, ay nalang gundang ikaguol, uy. Ang importante nga buhi ka. Ana ra. Gusto na unta ko nga makauyab na ma. Bahala og batig naong ang akong mauyab. Masugot ko. Anak, bisag batig na nga lalaki, way manguyab nimo. Kay ang lalaki nga bati, kwapa man say uyabon. Kay hadlok man pud sila nga, samot ka bati ang maanak nila, kung parihas silang bati ug naong siyang maasawa. Pero, dili tanan ha. Doon naman say bati nga lalaki nga manguyab ug bati nga babay, pero tagsara kaayo nak. Paita, oy. Gusto na rabagin unta ko nga makauyab. Unya, maminyo na. Magpatabang ka na ko nga mauyab ni mo si Daymila. Oh, tabangi ko day. Lihog lang. Sige na day. Suol mo yung mega taon. Tabangi ko day. Ha? Dako kay gusto ng Mila eh. Kuan ka nang kadyo. Tambag lang nako ni mo ha. Ay nalagpadayon og panguyab ni Mila. Uy, bati man kag naong. Oh. Nya si Mila dili man manguyab og laki nga bati og naong. Mo nay sulti niya. Paita sa nanong bati tagnaong. Hindi man ito papanguyabon. Ani na lang ha. Bati og naong na lang nga babay nga sama nimo ang panguyabi aron makauyab ka. Oo. Kung pariya sa nimo kabatig sa naong day no? Bahala na sa matiguan ko suok ko eh. Magluklok na ko suok. Bahala di ko minyo. Kadyo. Day, prangka lang ba niya? Kitang mga batig naong di man ready, ta nga magparis, uy. Lain kita naong kita magparis. Wala kita dao gani day. Ha? Kung di ka makatabang na ako nga makauya, bismillah, no? Purbida. Dagan lang ko, bahala ka niya. Ay, kalamit na yung iminyo eh. Aron makatilaw na kog langit. Ay. Salamat kayo, Daymila, ha? Kay gisugutin ko nimo. May ragid ka ni balik ko din sa tundapit. Kay nauyab na ka. Daan man po ko nga may pagtanaw ni mos mga kakmay patakod. Kay gwapo man ka, samod na rong dako na ka. Ang usa na to ka kababata ba, si Mirna. Musta naman siya? Buhi pa man, naa Japon. Misamot ka bati ang naong. Uy. Bitaw, oy. May gabaya kay to nako. Buutan baya to. Bati lang gid og naong. Luoy biya ko ato niya. Kay napunos kagid ang lawas adto. Naabot mo gani siyang naong. Naapagyud ang mga itom-itom nga mga uwat-uwat siyang lawas og naong hangtod dun, uy. Huwag yun taon, kasuway og uyab ng bayhana. Kay wa may laki nga nang uyab niya. Pati mong gudog naong, uy. Taon sa day. Kuan makikita uta ko niya ba? Miga bisab mi ato niya. Kanang kining Rodal. Gusto na baya kay kong matminyo. Unsa man, pakasal na pa ta. Gusto naman tas edad, di pa? Ha? Unya na nato storyahan. Kay bago pa man tang nagkauyab. Karong Domingo, manuroy ta syudad. May auto man ko. Ha? Manuroy ta. Sure. Karon nga uyab na ta, makahimo ka sa pagdana ko pisag asa ni mo gusto.
Okay ram gaga. Aw, kana kung may pagsalig ka na ko. Pero kung wa, mamaulit na lang ta. Di ba may iwan mong kunimo? Nga madako ni mong pisag asa? Mga sige. Mamagay gusto ni mo nga manutag-mutan. Sige. Dili ta kapaliparan. Binakong virgin pa ka. Di naman di ay. Pero may dugo man bitaw. Kay dako man kayong imo. Babay nga wakasway og laki ang akong gipangita. Aron pakaslan. Kung nisulti pagkadaan, nga bulhang ka na dahil, di na takadadun din eh. Buwag na ta. Mangita kong laing babay. Balag patignaong basta virgin. Motel? Rodel, uy, kanang basigay mo lang kung tilawan ha. Kay bati ko og naw. Ay, nasyap ka ni ko nga mamisita ka og manguyab ka na ako. Tinuot nga bati kag naw. Pan butan man ka. Nahibaw yung kuha na kay kababata ko ta. Ay, kipula na po ko pinangi kuha na ng mga gwapa, eh. Pulos dili na putli. Oh, hinuoy. Bisag hawag. Wa pa ko kasuway. Pues, ikaw nga kong gipangita. Ug, dili ko igsapayan kung sa hitsura ni mo, nga na. Doon na tas motel. Humanya na to og sa kalipay sa motel. Mamahidan ko. Ug, magpakasalayom ta sa labing madali. Kinang gipangitan ako. Pikot pa kayo. Kaugdog. Kahumutan niyo eh. Bakak. Ako nang iikuan ang ako sa imo, ha? Hubuhon ko ning complete. Ala, Rodel. Naku ako na. Taas. Basig mamatay ko, anak, ha? Ako rin bahala. Dagoy gida nga oil. Oil ala na to ni. Pero dinikit ang itong sakit ba, ha? Kanya, dilisan, mapahot nga ako ba? Naday, nabutangan na ako kuwil, ha? Sa dili pa na ako ikuan. Guniti sabihin, sige na. Gunitan. Guniti sa guniti. Dum, katuski ko eh, murang nagputaw. Karon, bantay, ha? Ako na nang ikuan. Kini, Agay, kasakit. Ay, tabang, ma. Agay, grabe kasakit. Nakuha gid ni Rodel atong higayuna sa makadaghan ang akong pagkababay sud sa motel. Human sa nahitabo namo na mahidayon siya og nakasal gid ming duha,
Daghan ang wa makatuo nga gwapo, buutan, og nindot og trabaho ang akong bana, nga bati man unta ko og naong. Daghan gyud ang nahibong. Mga katumang kasama, ang kaagin ni Mirna, dininig tulumanon. What's the style? Dagan ang nahibong i-style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.